Mibalik ka. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ka niya. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Bida. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usik ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Pasyon ko ikaw pag-usab! Haga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi sud sa 45 ka milyon ka katuigan. Una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urom sa kamatuuran. Urom, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urom. Ay, si Sir Servanto. Mingon siyang musunod siya, pero wa pa man hangtod karon. Naiko ko kang sir. Wa kay angay kaikgan. Labi na kang Sir Servando. Angay kinaw magpasalamat kang Asusina. Sinang Asusina? Siya ang hinungdan kung nga nung nahibaw kong didto ka sa mga hotel. Salamat na lang nga naatol nga diha mi dihang nawad-an kas panimuot. Nadaka dayon namo din sa ospital. Husto tuod, ang akong partner, si Captain John Medina. Salamat ninyo, sir. Nahasol na inuon mo. No, amo ni trabaho mian. Pero aron way magduda sa sekretong investigasyon nga mong gibuhat. Ayaw sulti sa tatay mo ha, sa tinuod nga katarungan nga nung niya ka sa ospital. Ang isulti mo, lakip ang mga doktor nga nagatiman nimo nga food poisoning ang hitabo nimo. Areglado ng tanan. Kay pakigsultihan na namo ang doktor. Si Sir Servando, mausab na iyang makuha nga impormasyon gikan nimo. Food poisoning. Okay? Kapitan, ngano? Unsa man day katarungan? Ngano nawadaan ko sa panimuot? Nganong kalit lang ko nalipong? Matod sa doktor, nakainom ka og ubay-ubay nga chemical pakatuog. Unsa? Ngano man? Wa man ko mag-inom og tambal. Nahibaw ko humian. Pero dili kita pwedeng mamasangil, dili ba? Pero ay kabalaka, magpadayon ang among investigasyon sa hilom. Kinahanglang may konkreto nga ebidensya. Maong pagkakaroon, maura na ang katarungan nga nung niya ka, ha? Mao na isulti mo kang Sir Servando kang tatay mo. Mausab na ang isulti kanila sa imong doktor. O
Kapitan. Good. Ay kabala ka. Dili ka na maubiyaan din hangtod nga may makabantay na nimo. Pero okay na ko. Nahibaw ko luya ka pa. Gilaliman ka ba sa gibuhat nga paglimpyo sa imong ginawaan? Pero gusto ko nang mapauli. Husto. Ang bayranan sa ospital. Tawaga si Sir Servando. Aron ma-release ka din sa ospital aron dili sab siya mabalaga. O dili magduda. Tawaga siya. Sultihimayan nga okay ka na. Gusto ka ng pauli. O nga food poisoning lang ang nahitabo nimo, okay? Si Bayan. Hello. Sir Servando, okay na ko. Gusto na ko mapauli. Pero, wa pa man maabot si tatay. Ingon sino'y Jess, moagpas ka. Kuan, okay na ko. Wa na ko'y gibati. Pwede na ko makagawas. Pero, ang akong bayranan ba, wa pa mangkot si tatay. Okay. Ako'y mahibaw niya na. Unsa man kaya na nimo? Oh, wa naman ko'y gibati. Food poisoning lang, matod sa doktor. So? Food poisoning? Oo, may sulti sa doktor. Kuan, maamagkulo ng kasagaran nga mahitabo sa mga hotels. Dili man kay ako rin hitabuan ini. Ang ubang grupo pa ang mabiktima. Dili magid ko na nakalikayan usahay. Huh? Mugawas na ko, sir. Okay. Doon ako sa ospital. Ako'y mahibaw sa tanan mong bayranan. Bye. Food poisoning? Ang mga gagong doktor. Pero sasihon ko na si doktor. Okay na, Kapitan. Na nang akong boardmate. Sila bahala mo bantay na ako. Okay, sige. Dili sa mayong mag-abot mi din ni si Sir Servando. Okay miss. Ikaw na yung may bawa kami, ha? Ayaw lang taon siya biyae, okay? Okay na lagi ko, Kapitan. Sige, lakaw na mo. Hapit na babuntag, oh. Okay, sige. Mian? Mian? Tay! Paulo! Salamat ni Ana mo. Unsa may nahitabo nimo? Tay, way kaso. Food poisoning lang. Unsay lang? Si Kapitan. Tuwa na siya. Pag-abot ni Flor, tuod. Si Flor, akong boardmate. Kitawagan ko siya ano may makabantay na ako din, hi. Maikog na magugkay ko ni Kapitan. Hoy! Ni ano na mo? Sir Servando, Ni akasab di ay, Paulo? gipakuyo ko siya, sir. Pasensya na, sir. Gibuot-buotan ako og daang motorboat. Huwag kaso. Mahinon. Okay, nagibayaran ko ng tanan. Sa'yo nahitabo kang Mian. Food poisoning ang nahitabo ko niya. Mao na isulti sa doktor. Ay, kapala ka. Magkabayan og damages ang hotel. Sir, ayaw na lang. Haso na kaayo. Uy, dili ka na mahimo, Sir, Mian. ang importante, buhi ko. Way nahitabo na ako. Mura na importante. Tay, dili na lang tamo reklamo, ha? Ang ikang reklamo, Mian. Bisan sa imo na lang bayranan din sa ospital. Katungdan na lang pagtubag na. Husto. Husto si... kisa ka ito mo na mo. Paulo, sir. Paulo Isidro. Flor, pwede ka na mo pauli. Niya naman sila. Ako na yung bantay mo din eh. Di ba may trabaho man ka? O usapan ni Anasmar.
Sila mahibaw sa kanak. Kwan sir, natapos ko na ang libro. For submission na lang. Mo diretso na ko sa bayay rugma. Pero tugutin lang nga samtang dili pa office hours. Niya ko kamian. Bahala ka. Ato na ko man, o ko magkatog. Okay lang tanan, Mar. Bayad na. Mingo man ang doktor, pwede nang ipauli si Mayan. Kamu rin mahibaw niya. Muna na ko. May na lang kami sugot si tatay. Maihatod si Flor sa bahay. Misipyat ka. Ipadungog mo si Flor nga Isidro ang akong apelyido. Ni boss lang nga si Paulo Mariano ang imong boyfriend, di ba? Ako rin mahibaw. Wala ka naman sa si Flor. Pauli na siya sa ila. Igo na nagkuha sa iyang TOR. Kay nang-apply na sa ila dito sa Mindanao. Salamat. Oh, sinita mo. Ambot, uy. Dili ko maka-explain. Nga namiingon si Kapitan nga nakainom ko og daghang pakatog. Ay, nakakita ka pa lang. Gion sa pagbumbang akong ginawaan aron mugawas ang tanan kong kinaon. Pagkatog? Pero... Si Kapitan ang naman ni obra. Sulti ko sinita mo. Wala lagi ko'y ikasulti nimo. Basta kay naglingkod ko dito. Wa gani ko makahungit og pagkaon. Mukaon na unta ko. Kalit lang ko nalipong. Nakita ko si Kapitan Isidro. Maorte ako natimanan. Pagkamatnon kog buot, gihabwa na ang tanan nga sod sa kuntihan. Nakatugos ka kapoy. Pagmata ko, miingon si Kapitan nga ang isulti ko kang tatay o kang Sir Servando, food poisoning kay maisulti sa doktor. Imposible. Ay, Paolo. Dili na lang kuno nato ni Bogo ng atong o. Gusto na ko mapauli. Salamat, Kapitan. Pilay akong damage. Naunsa ka ba, Lucina? Ay, pastilan. Madugay, malimot na lang ko tinuod ko ngan. Well, kinahanglang mahimo ng natural para nato ang tanan. Ikaw sab, ay napagsangpit ako, Kapitan. O sige, Jess. Pilabay akong damage. Wa, si John ang miabagas tanan. June? Ang akong partner. Dugay na sa kunong wa may makagawas maong wa kay angay hunaon-naon. Salamat na lang, wa mo mauwahi. Oo, Asusina. Pero gitigom namo ang ebidensya. O, unsa? Nagkuhaan na mo og video ang gibuhat ni Sir Servando. Duwa na sa computer files ang kopya nining kuha ko sa cellphone sa aktual nga gibuhat ni Sir Servando. Unsa? Hay man, pakita ko. Karon mo tuo ka na gyud sa akong gisulti batok niya. Naginahinay pa kong tigom kamatuonan na susina. Pero ato na ni. Mas mayong dili na lang mahibaw ang uban. Si Marwa na kusulti. Gipinahan ko si Mian nga dili siya sultihan. Kining ipakita ko nimo, di ko sab ni ipakita kang Paulo. Unsa? Pero nga naman. Tuwa siya dito magtrabaho. Kada adlaw, musamot nga ma-expose siya sa kuyaw kung mahibawan siya sa gibuhat ni Sir Servando. Ayaw lang sab si sultihi. Nga gikunta ko nimo aron bantayan si Mian. Ignon lang nato nga naato lang nga dito ko, okay? Pero nasultihan man ka nimo si Mian. Naingnan ko siya nga magpasalamat siya nimo kay ikaw mo ay nagsulti nako nga tuwa siya dito. Pero ako ray nahibaw sa tanan.
Uy, Paulo, niya ka di ay. May kuyo ko kang ni Martin. Pero mamalik may karo sa Isla Maria. Mao ba? Dali, dayon. Lingkod. Kumusta naman si Raji? Kwan. Siya unay gibilin ko dito. Mukuyo yung mataga nito. Gimingaw na to slaag. Masaya nahitabo, Kapitan. Papa, Paulo, ayaw kalimot. Kinahanglang natural lang nimo ang pagsangpit na ko, Papa. Ug ayaw gid pagsangpit na ko, Kapitan. Sige. Sige, Papa. Sumay nahitabo. Ang tinuod nga nahitabo. Natol nga dito ko. Gitreat ko sa kong partner. Member siya sa maong hotel. Maong dito mi. Natol nga dito sa Mian. Maong dihang nakita ko siyang midungoy sa lamisa. Midali mig tabang niya. Gidana mo siya sa clinic sa hotel o niya gilahos na mo og da sa ospital. The rest, naibaw ka na tingali. Kanara? Oh. Unsa pa man di mong gi-expect. Naibaw kong gusto ka nang mangita og ebidensya nga makaduot kang Sir Servando. Pero kasubo kong wa pa, Paulo. Pasensya lang. Makitaan ra nato ang atong ipangita. May nahibawan kong paagi. Nga magkapadali sa kaso. Unsa man? Kinahanglan nga i-claim ko na ang akong pagpanag-iya sa kabtangan sa Isla Maria. Ug unsaon mo man kuno ka na sa paghimo? Magkinahanglan ko sa mong panabang. Sa mong mga higala. Aron mahibawan ko ang akong mga gikinahanglan. Gusto kong padadaan seksual. Nga pirmahan sa tinuod nga manununod. Ug kayon ko siya. Hangtod nga maligas. Ug mugawas ang tinuod. Makita ko ang iyang reaksyon tungod kay na ako sa duol. Dili ba, Kapitan? Pa? Oo. Maayo. Pero makuyaw ka na, Paulo. Kinahanglan nga tubangon ko ang kakuyaw. Buhaton ta ka na. Nga mabahin ang iyang unahuna. Sa Paulo nga parehas og dagway sa iyang gilang igsoon. Ug sa Paulo nga may claim nga mo'y tinuod nga tagihan. Apan wa pa niya makita. Unsa may sunod nga mahitabo, mga higalan nunti ang matagyugto ning bagotang sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuwat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.